dili kasi ni. Asa day mo? Lagi penalty nga 50. Ato isa ko as. Asa mo padong oy? Ato isa. Swimming pool. Gara! Asa mo oy? Unsa day? Kaboy kayo oy. Usay ka na swimming pool na diha. Pio bila piruba amo na. Naman. Hagay. Pulan gimulak ka. Day, hata na pula ni ikan day. Saneng, puli-puli mo saneng. Ayo nagkuha na ni tapulan. Oh, mo ni mga tugda swimming pool na dapay kaldero. Puti arbas kaldero na man isod plastic. May nama kay walay daghan ano nga mo takil. Anong kaldero? Hello Jennifer. Hoy. Jennifer, oh. Hi. Dong. Tan, si Tan. Tan. Bilin na tan kay naray mo kuan na tan. Ayaw tan, naray mo. Ayaw tan. Naray lagi mo agoy tan ibilin butang. Ibutang na mar pamino kay ibot na dito ngipon limong puti nimo. Ay na lagi na kay naray mo ka ng motor padong na dire. Lako sakay ako Dexter. Hello may si mama pasakyon. Hello. Kuya gapo ko ako tubangan. Hagay. Bugata deh luhes bata nagbit-bit oy. Hoy kayo. Masya nagkuhanog ka ng Ayun siya nisa. sa kabaldi. Lagi. Hoy, asa mo pa dong? Ha? Muk wow ni. Allergic na kamera. Na ako'y gukuron. Kinaitaw allergy diri naghangos naman ko ni tungod sa kaldero giahak ba ni. Awad ko na po. Bugat lagi kayo. Alis naman ako. Bugat pa nay. Ay ni. Ang dara. Di man. Magawa pa bugat. Bit ka dit sa. Ayo. Di mafsan oy. Bugata ra akong gidao o kaldero. Bugat kayo. Ligo pa mo. Ligo pa. Ligo pa mo. Bugbog nang singo talon. Uhong. Din ako din. Naa basta ting uhong day. Ngari dari no. Ini araw ba na uhong eh. Hi, grabe ha. Jennifer, ba may pinakahayahay da? Grabe service, oh. Way gasolina, hay. Na. Jennifer. Down. Ha? Wak na wak lagi. Wak na wak, oh. Dungi may pagay mo nagsakay ang tas motor do? Mabitaw. Kaya gikuha naman. Gaan naman eh. Asa mo pa dong? Kisa man? Gutom? Dool na mi, dool. Di, ato rin, paano naman ito tanan? Ang mga bata kay 9, 10, 11, 11 ninyang 11 mo sa kaon. Gamay dito siya. Kaya lang mo si Pila di ko ng 11. 13 tayo no? Oh, yes, nanami diri. Yes guys, manghugas ta. Panghugas na, panghugas mo sa inyong mga kamay. Oh, daba.
Oh, nasa lang yung reception area. Ay, isuwat na inyongan. Okay, lima ang 60. Ano niya? Nay mga guwang. Pero nanginyuha sa una-una ko sa room. Sorry. Pila ang senior? Oh, nay senior ay. Si Tia di ay. Oh, si Mama. Abi. Ang mga bata noon, mga nag-iunang gihatod. Uy, wala lagi si Venus. Oh, Hulo. naman ni maigsuon ni Ken. Pero dai, kapila na sigbalik. Isa ka man day. Gusto ko sa iyong pamilya. Murag na ako'y naibgan diri, ma'am. Dara ay. Dara. Kanin. Ako. Wala ka, nice. Wala kita yung nanino? Oh, mura siya og tuyom. Kanin. Isa pa ka na ba? Oh, Kevin. Kevin, ibutan na siya diya og 18 oy. Ah, diba? Unsa kanino ilang reception, charot. Happy birthday to me. Ah, pag barang na ka to, receptionist man ka dito. Na. Ano na? Welcome to Biotel. Kaya naman ka receptionist. Oh, diba? Thanks, Doc. Manglayas na mironday, kaya palit may isda. Yan. Rao, nanood o, porting daghana. Pila dita ka buok. Happy birthday, Fibilin. O, diba? Happy birthday, Fibilin. Kadila, uy. O, yan. Dili naman siya ikuan. Na siya dress, uy, buwa. Bilin pa ka. Huwag yung mga buot. Medyo wala din mo, Dad. Oh, wala. Ha, ma'am? Dosa ni ma'am? Asa gito mo sinulanan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, sakto gid 12. 1960, ma'am. Ah, 1960. Sakto na to, okay. Okay, thank you. Kay 80 man ang senior, no? Okay, thank you so much. And it's 2K for everything. Day, ay, Jen. Toki, tanan ay. Toki. Kay 1960 ang sa kuan niya. Wala na ay. Ni, naman kayuan. Niya, kuan po duwan. Sa pagkaon. Wala na ay. Kaya ang tubig man to atong gikuan 40. Pagkaon. Ana pa pirmahan, ma'am? Ay, salamat, ma'am. Salamat. Kinakasakay pa kong tricycle pa doong diri, ma'am. Napaday pirmahan di ay. Rose and charot. Oh, diba? Oh, nara. Oh, nisign na si Kuan. Thank you, ma'am. Di adto na lang ilang typisyo para lain na pud nga banding tanan niya na. Uy, panguan mo nga to pagkuhan na mo nga to ba kay magpalit sa mig isda. Nas na ko sa mi. Liko kay. Pauna sa iyo. Pauna sa tanan. Magpalit lang mig isda. Daan. Ako gigutom oy nagkabaw. Yan. Super kanindot sa dapet sa. Lagi atur tas bukuan eh. Yabag. Welcome. Napay swimming pool sa ubos. Hoy! Nam di mo niya giti oy. Oh, di ba? Nasa swimming pool sa ubos.
Ayo. Oh, darang ginamos oh. Tara. Char, ka-sexy ba ay? Ano ba? Ako ganahan sa ko ato subos maligo. Ngano no kita. Indot. Oh. Manginami uhaw man. Yan. Gusto ka sa koko. Ma, mga lami ma. Mainom ko eh. Mainom ko ba? Kung kao lami dito. Buwang. Char, nag-date po daday. Grabe na ang Winjil, biliba. Igos ko mo waiter. Igos ko mo ni? May waiter. Naka-picture na ko. Human na. Uy, grabe gid kay Carmira siya bilin no? Nga naman dong. Dong, ipakita atong kagwapo dong. Wa kay Facebook dong? Ha? May? Ha, di ay?